Good day! Welcome to my YouTube channel, and for today's video tungkol kay na COVID-19. Okay, isip mo sa kakatikis sa simbahan. Kung sa'yo nahimo sa imo sa COVID-19, kung sa'yo ka baguhan, gawas sa nga ng tubo imong bugas-bugas. Ha? Sa'yo mo masay kwarta. Sa'yo mas to yung lockdown kawan imong buwan. Si Alagad. Tungod sa COVID-19? Yeah! Tako nga kay mapriso tani Tako nga kay mapriso man tani karon. Tungod sa COVID-19, nagguba-guba ang mga relasyon. Yeah! Ikaw, kuan. Mingaw na kayo. No po. Nalamig kayo ikaw, no? Yes guys, we're going home. Alam mo yun, naong sa naligo. Loh. Ano ay ana raw ko dito naman. Oh, what aron? Sige, dito din sa galing. Kick.